ma'am. Good morning. Hi, good morning. Ma'am, Okay ra. dugay-dugay kayo inyo ko Lagi? dry dock. Pero sige ko ito dito kaganaan dito ko sa may kuhan. Ah, mao? Oo. Nandun dito Nadugay. sa unahan po dito na may ako igagaw dito ko. Ah, di. Nadugay-dugay sila karon eh. Suwara ko na ninyo. Tubig. Palit taga sokar nay. Ano? Tuntog pa gani, grabe na kainit. Kalagi. Ko, sa naman eh. Oo. Brown lang. Pila 1/4 na, 1/4 lang. Tapos isa ka kuan itlog. Isa ka itlog, oo. 17. Thank you. Salamat. Morning. Mingaw karon sir no? Pag mingaw lay karon no? Ang baristo karon dito sa kay baristo karon ba no? Grabe sila ka mo. Ang atong mga tanker ilang mangyayag ubos na. Dahil bangay nila nga, maribaw yan, nasa ato. Gani balita ka na sa Pikas kola. Unsa man no? Pati kaya mga tanker. Dato, Wala pa nito sa ila. dato, kuhan na. Bidayin pa, nung nila ko. Barato naman sila private taro. Kaya doon naman ang ilahago dara sa ko ano sa magsaysay. Say. So na to nawi. Balik na lang na. Wala lang pero pumuli man sa iyo mina mo magdugay baga na sa ihapon no. O mo. Para mag always magandang ilahang kuan yan ang kusog. Balik na lang. Lalo ang mga mga tangga kaya ako nang patawagan ko una balik kami. Kuhan si Ijo ba si Kuhan? Si EJ. Si ko anak ko dito mo. Tuwa mo sa ila. Ko anak ko. Kay ano kay brato na ko kay ilaha daw ko na imagine 36 gikan 45 dahil mo ng 36. Sa inyo. Pwede sing kabi na to abaya sa una. Makalibil ba tag ko ano tingalam ko na himo naman dito size. Ginoo ko ano uy so ya di ka bimin nag-dry ta kasi po kada ato po nang wala nang ilaha. Mga gikan nag-dry ta kung grabe na mo kada ko gasto. Paano din wala uy? Dry tak nung naman sila. Ang mag-dry ta pula sila? Simber daw. Mamay ingon nila. Dry tak. Oo, sa pambase mananangana. Yung mga, siguro, limited na mga 2 kabulan din na. Ano? 2 kabulan. Kasi ka nang time mo sa mamalay ka na sa tuwa. Balik na na. Nakata mo na soke. Oo. Kaya, nangalingaw lang sa kami din ang ready. Lagi. Sa kapag forwards, ako na dito ka mo kay ang kabilang sleeping mo dito. Balik mo yun lang sleeping lang. Dito ka na naman. Kaya alanganin kayo mo yun. Gahapon lagi ang iba rin gahapon. Nagaam nila kanang kuan, kanang bonggo. Ay ko na. Inyo ka na lang. Tapos, Inyo ka lang na yung akong balibaran kay halangan nila po sa oras. Ako na dili ko. Inyo ka na. Kay halangan nila sa oras. karga nila. No choice sila. Ilagi kong karga. Kay umo ko ni nawad ko. Ayaw ra. Pero siguro nila pangarga. Pura-pura man daw. Sobra siguro. Lugra siguro niya nang kuan ng rakapa siguro ba niya ilang yata diri ah. Nya mismo gid siya ang kanang kuan di hamay Bakante ni mo ari. sila kabubuan. Na-forward na ganito isa sa ila. Ang mao. Di ani mo diri ay siya ma'am imuha ra kana imuha.
Ikaw nga, inyuhara ka na, ikaw nga, muhatag mangaling ka, pero ang langanin sa oras, imuha na lang nga. Salamat ra kan. Mo, Sige na kay Mudray tag basta malik lang sa to apon ba balik no? na na. Lagi pastilan. Ang ato mga suga, mga tanggers wala na. Kana sila kanan. Mara, ito saligan na ako. Kuha, may mahimo. Mo, Hindi tayo mahimo kung asa ka ng customer na to. Batay mahimo kay ila mo ng freedom po kung mamili kung asa. Sige ra. Atro ka mo dry dock. waktu na nato sa balik na lagi na. Lagi. Oo.